this is oxygen. I'm that. Let's go, go, go. Layak, Menawar, bangun menonggo. Minta sulap aneh sih, masa kamu libang aneh. Lihat aneh, bos aneh. Usam nih motor nih kita ian emang kayu nih. Migo manik siap. Pala po nih gukulog timbangan nih. Motor nih. Asam kung pwede malibangan eh. Kok may sulopan eh. Kapan na ko aneh tunahan ko aneh malibang. Sulop eh. Loh, tak sulop orang dia aku malibang. Aneh. Saya mau dito tak dito. Grabe yung garan, luka kayo. Tabuk naman eh. Loh. Yaw, tabuk. Yaw. Habig mamatay na ko. Grabe sigot ko. Grabe mamatay na ko. Ano? Yaw. Ano tinuo to ni tabo? Yaw. Ano ko eh. Wala tinuo dyan. Yaw gelain mo kung tiyan. Tugnawa ka. Libangan ko alih. Kita bangun ning sulupan na sini kelibangan eh. Diyan eh. Loh, naasa dam gua mana? Loh, tayak bunga motor oh. Maten semua orang ko ani ba. Ya. Dah ke bawah je oh. Kau ya sorry. Mana ni? Libak ni Pak. Boleh. Libak ni. Arah. Pak mana lugar atau di dalam gua aku apa alat lah tahu sini. Jauh bang tinood. Jauh bang dam gua ko tanan kalau tinood. Mamatay na siguro ko ani. Loh. Mam ni lubiag sa dam gua ko. Wak ani. Pud mo. Dam gua tanan siguro eh. Ay, tempat mata ra ko to. Ngaka. Aku.
Namus. Matay na siguro ko ani. Grabe uruma to, promotor. Tinuod gini. Hati na, kadua na ko mamatay hapit. Sa oras ron? Alas 7. Sa lusunsi ko mamatay, na pagka 4 ka oras. Patabang ko sa ning bagiitan kay nga bularyo. Ato si Rufi, alas 7 na. Ko na. Tinuod na siguro ni ba? Katulo na yung senaryo ba? Kinabuhi, ya, matay na ko. Kinahanglan, di ko matong bularyo na ni, di mo tabang ni. Matay ko, ano maduga yun? Onod, bokog, onod. Onod, bokog, onod. Garirungan sa mga matamis ug maidlot nga bolbol. Tunay, nahitabo, at dili angay mahitabo. Tungod ining itabo maot ya kung nakitaan sa kuwang mga orasyon. Lah, orang ka bularyo. Hayok tabang ani. Mo ni bagiitang mga bularyo. Duol ko ni. Unsa man imong gianhi dire? Ngabot ako diri nong kay ang dam ko nong murag tinuod nong. Una nong diri ko giluba nong murag tinuod yun nong tabo. Pagbata ko utro nong. Pagbata ko utro ang hulyo ko gulgul. Pero ang tabo na nong prayer gyapon walay kausaban. Ay pagkatulo murag maor gyapon mo nang mikaan kay diri ko padulong ko wala nang tiyan na to. Mo nong ngay tabang lingin mo nong sa ngay buhaton nong. Kabalo ko nga moanhi ka kay akong nakita ang mga tulumanon. Karon ikapila man ka nga nabuhi karong mga higayuna. Kabalo man ka. Nga katulo na ako kadabuhi karon. Sus mamatay ko ani katupag katulo. Kay 4 ka oras na ba tong gikuan ani no? Kabalo ko giganang nitabo. Ug aduna lamang kay tulo na lang ka oras aron buhaton ang angay nimong buhaton. Paminaw kay ako katagaan ug pamaagi aron masulbad ang imong problema. Ha? Unsa akong buhaton nung? Aron masulbad ang imong problema, kinahanglan nimong makit-an una kung kinsa ang nipatay nimo. Ha? So ano ko pa kay balo og motoy mapatay nako? Dali ra kaayo. Kay numdum ka kung unsay mga nahitabo nimo. Gikan sa pagawas nimo sa imong balay, paglakaw nga magtalikod aron imong mahinagbuan ang tawo nga mopatay nimo. Apan wala pa kini nagmaskara og uban pa. Ang maunang tawo nga mahinagbuan nimo, mauto siya ang mupatay nimo. Di pa kaniya mapatay, unhi siya aron maputol ang pagtuyok sa oras nga di na ka magbalik-balik. Ha? Maglakaw magtalikod? Pinuon mo ka na nung? O sige, ako nang buhaton nung. Pagdali, ayaw siyang niyang oras nga nahabilin nimo. Sige nung, kay balik na ko nung. Sa ato pa, sugod dire. Maglakaw na kong paatras. Tayo no? Sugdan na ako na kit. Baka oras sila. Maglakaw, sugod na eh. Yo! Ikaw itong gusto mo patayin ako, no? Yo!
Oo, di ko kita nga puti nga gimong gisuot no. Kung gusto mo puti na ko no? Oh, Diyo! Silyo! Nagpakaw mo na ko sila yung gamit sa puti na ko. Asa yung maskara? Asa? Asa yung maskara? Asa? Last three. Yun saan mo pagkahibalo? Ang abularyo mismo kay una ko. Mga mauna kong buhaton para di ko mamatay. Sakpan pa kunin mo karon. Pero sa part 2, nakamabuhi. Wala magalit. Ay kabalaka. Abotong ka sa part 2. Ako yung unang patay nimo. Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up mga bugok? So shoutout ako na. Shoutout ko sa akong asawa nga si Karen, ang anak si Tantan, si Gisa Magsuon, si J Caliso, Ariel Takugdoy, Rita Dambo, Expedito Maisling, siyang asawa nga si Agnes, Ustaluiling siyang anak, si Kit Bihante, Remoli Sundra, MJ Albios, Julie Suranyog, Gleben Roy Abugan, Alden Bahian, Freddy Sumili, Frilin Cabornay, Mariel Ferrer Sumalpong, Joanna o Joanny Maisling, Jembert Aplaka, Alkem Bisangre, Leilani Masayon, silang Chloe Nuktan, Kurt Jurgan Pagirigan, Jurgan Bartonico, Clyde Lumantas, Aljun Dave Bulyas, si Adonis Cabural o si Rosie Ann Bularon. Ikaw teng, kaya mo teng? So, shout out ko ni Melvin Sinados. Advance my birthday Ben. Birthday na karong February 5. So, pan amping nunay mo dia sa akong hospitalan, sa akong silingan pod. So, shout out bunong kanday. Shout out ko ni Idol. Trabaho karon friends. Idol. Amping. Oro. Ako sa link kung napaidungag yan. So shoutout lang po ko ni Chudirico Romero, ni Reggie Maglintig, si asawa si Ivy, si King Capricho, si Winston, si Ibon Capricho, silang JC Rambuang, Bray Lumantas, si Gilbert Puliran, Kini Kainkoy, Dave Bulyas, Giovanni Baricuatro, Mariel Morquela, Algie Marquita, Rosemary Bolo, Perny Baguhin, Delfred Santiago, Gerson Sarsina, ug si Uncle Raul Maglinti dira sa Camotes Island, ug silang Braille ay si Braille Maglinti, ug sa Tilaura Maglinti nga maestra dira sa Puerto Rico, Tudela Cebu, silang Ate Arlene Lilibios, si Ate Ivy Maglinti nga nasa Puait, ug si Ate Florilen Maglinti, si Ayan Maglinti ug sayang pamilya, ug si Shari Pakulba. Kapatid. Another shout out sa akong magulang. Shout out ko ng Kaloy dia sa Givejoy sa Magsuon. So, ate Pinunoy da mama. So, shout out niyo. So, may gagaw da ni Gabriel, trabaho clean food. Shout out din mo rin. So, maro pa to. So, shout out ko sa mga kauban na mo sa amo ni Vines, sa Michael Barbershop dira sa Katipa, o sa RK Cellphone Repair Shop nilang Ibyang, o silang kuan dira mga gwapo na mga technician dira, idol na ko. So ayaw gid mo limot sa pag-like, share og subscribe sa among YouTube channel para updated mo permi. So what's up guys, di pa ning ending kay daghan patag masumpay ani. So mora to guys og babush. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga di Japon ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.